Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu. Sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. James 5:13, is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms. 1 Peter 2:19-21. For this is commendable if because of conscience toward God one endures grief, suffering wrongfully. For what credit is it if, when you are beaten for your faults, you take it patiently? But when you do good and suffer for it, if you take it patiently, this is commendable before God. For to this you were called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that you should follow his steps. 2 Corinthians 1:5-7. For as the sufferings of Christ abound in us, so our consolation also abounds through Christ. And our hope for you is steadfast, because we know that as you are partakers of the sufferings, so also you will partake of the consolation. John 16:33. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good courage or cheer. I have overcome the world. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, as it is our custom, gikinahanglan ng pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag aron kita maandam sa atong pakikabitay sa Dios ug sa iyang pulong. So atong gamiton ang 1 Juan 1:9 nga prinsipyo, the rebound technique, nga nagkanayon kung isugid ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanantang mga sala ug magahinlo sa tanantang mga kalapasan. Of course, in our Bible study, na ay mga butang kinahanglang sundon to be able to derive maximum wisdom from God's Word. Ang nag-una gyud ni ang atong kagwasan gikan sa mga personal nga mga sala. Freedom from personal sins. Ikaduha, ang atong pagtutok, pagpunting sa atong una ngadto sa gitudlo. Ang ikatulo, ang atong pagpaubos. This is grace orientation or humility. Ikaupat, consider this moment nga kini mao ang panahon nga kita nagasimba sa Dios. Kaya kung kita magtuon siyang pulong, kita nagasimba kaniya. Tungod kay ang Biblia mao man ang pulong sa Dios. Bible study must have a top priority with these tools. Ang pastor magtutudlo, ang classroom alang sa atong pagtuon, ug ang ikatulo ang textbook nga maong Biblia. Ikaupat, ang
matuod nga magtutudlo nga mao ang Espiritu Santo. Ug ang ikalima nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Kining lima nga atong isgutan nasuod kini sa grace apparatus for perception or gap. So with this, following all this, we will be able to dig into the scriptures effectively, which is an all-important endeavor that will change makausab sa atong kinabuhi. So akong balikon, sublion nato sa paghatag og dakong gibugaton niining usa ka labing mahinungdanon bililhon nga punto dinhi nga. The ultimate goal of all Bible study is application, dili ang interpretation. And most importantly, to make the Lord Jesus Christ real to our life. So atong gigamit kining slogan ni atong ministry, Operation SLBA, Study, Learn, Believe, and Apply. So, ato karong gamiton ang 1 John 1:9 principle, alang kanimo magtotoo. Panalang kanimo nga dili pa magtotoo. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa mga sala, kundi ang imong pagtuo, paggamit niya ng imong kabuton, dawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas. Busa, magampot sa hilom. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo, nining lain no sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami ning lawas, kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, ug sa imong grasya. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, tangtanga ang mga babag nga sa mga nahuna, nga mga tawhanon, kalibutanong mga pangunahuna. Nga aron kini kapulihan sa imong mga kamatuoran, imong mga pangunahuna. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon nga mga Kristohanon, our fellow believers. Welcome na usab sa atong pagpadayon sa pagtuon nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pagita sa atong tun-anan nga giuluhan, how to live for God in evil ways or evil days. Dili ways, kundi how to live for God in evil days, meaning dautan nga panahon saan to pagkinabuhi alang sa Dios. Okay, panayon ta. Diin kita muhunong kagahapon. Now, open your Bible to 1 Timothy chapter 2, verses 3 and 4. Nagkanayon ang verse 3. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, ingon nga mga pinili, we have been elected by God, ang Diyos nagahatag kanato og kagawasan sa pagpahimulos sa gitawag og equal privileges and equal opportunities sa atong pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. God is omnipotent, nabaw nga makagagahom, but He also respects our volition. Nagkatahod siya sa atong kabubuton. So, ang Colossus 3:12, baliko na to. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Kining elect dinhi
nagkahulugan og chosen, elected, or election, which is applied to the believer only. Alang lamang kini sa magtutuo. Now, sayo na kita nga, usas kinaya sa Dios nga siya, hingpit gayod ang iyang pagkamakiangayon. God is perfectly fair. Executing the protocol plan of God is fairness. It is fair tungod kay any believer can execute it. Bisang kinsa nga magtutuo, makatuman ini. God is fair sa diyang siya mo disiplina or kanang pagpanalangin sa usa ka magtutuo nga may katakos na kinahanglan nga siya panalangina na. Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Habi di mo, ingon nga magtutuo, kita ba nga mga magtutuo, we should so live as such by using Bible doctrine. Living our life as if it is our last. Ato lang i-consider nga kini mao ni katapusang adlaw nato nining kalibutan na. Living our life as or in the light of eternity. So, kita diha sa Colossus 3:12, we are chosen, elected, or election nga maaplikar lamang kini sa magtutuo. Magtutuo lang ang nagalambigit niini. So, eklektos, ang Grigong pulo, eklektos means chosen, elected, or election. Now, diya sa 2 Corintios 5:17, naghisgot ka na diya og chosen. Kinsa man ang nangapili, ang mga Hudiyo, si Ginoong Hesukristo to be the God-man, ug ang unsa simbahan ubos kini sa atong manluluwas. Now diha sa 1 Timoteo 2:3 nagkanayon kini, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Ug busa, ubos sa prinsipyo sa pagpili, election. Ang Dios buot sa kinanindutan o kinalabwan to those who will get saved. God willed the best and the highest to those who will get saved. Ang mga elected God are members of the royal family of God. They are sealed by God the Holy Spirit, had their escrow blessings deposited for them to receive once they reach unsa capacity stage in God's protocol plan. Now, niya ay pulong sagad atong kanang masugat kining predestination. Now, kining predestination is kahigayunan kini, the provision of the sovereignty of God for you in eternity past, for your execution of the protocol plan of God. But the believer is still free to use his volition, whether to avail of God's provision or not. It's a matter of choice. Ayaw ginagalimti ka ng maong prinsipyo. Kay kini nagalambigit yung kanatong tanan nga mga magtutuo. Dili mo pugos ang Diyos, huwag pagpugos, huwag pugsanay. Iyatagan bito kagawasan niya ng kabubuton, ano natagan tas kagawasan. Apan timan mukuyog niya ng mga kagawasan, mao ang imong responsibilidad. You see? Di man na sila magkabuwag. They go in tandem. Volition
free will. Okay? You are free to choose. But with that freedom goes responsibility. But pasabot nga kita ragyo manubag sa bisag unsay atong himuong desisyon sa kinabuhi. Ephesians 1:4 and 5. Diya sa versikulo 4. According as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. And sa maning in love diya, well, that talks about elected, sanctification, giving us all spiritual assets. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Romans 12:2, kanunay na ito ning kutlo, aron di na ginini mo makalimtan. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, by the way, the sovereign will of God coexists with the free will of man. Magdungan gina sila. The believer who is a loser, okay, is a result of his decision from his volition to be a loser. Tungod kay siya negatibo man ngadto sa pulong sa Dios. Kanang maong magtutuo made himself stupid and an idiot in life. He's just a product of his decision. Gusto? Siya ra magyud ang mabasol kay siya may nihimong desisyon. Huwag may laing tao. Now, this Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, kanang elect din niya, sa original nga Grigong pulong, eklektos, kini na kahulugan og chosen, elected, or election, which is applied ngadto sa mga magtutuo lamang. All believers are chosen, pinalabi, or pinili. Eklegomai, kini na nila na ipaimutang sa aorist tense, kining kanang eklegomai. Kini nagbasabot, our being chosen, elected, was done by God. Sa wa pagyud, buhata ang kalibutan. Episo 1:4. But our being elected, gihimo kini completely when we decide anytime to believe in Christ. Ato yung gayon nga may gamit kita sa itong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo. And all these things we're actually talking about are for believers nga nakakabot na sa area of spiritual adulthood. Tungod kay kung ikaw magtutuo ana pa sa area of spiritual childhood, now you would think these things would be impossible to attain. Mao gyud ang imong hunahunahon. Apan hinumduman nato that whatever we decide in life, it is only we who are answerable, responsible, and accountable for that decision. Nobody else. Wala gyud. Colossians 3:12, election and predestination, they go together. Now, yes, Hebrews 11:6, nagkanayon ka na, popular kaning maong bersikulo, without faith, it is impossible to please God. Kung wa kay pagtuo, dili gyud mahimo ang pagpahimuot sa Dios dili. Salvation, 1 Timothy 2:4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Ephesians 1:3,
God who blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Kita, gimanduan sa pulo sa Dios nga itong pahimuslan ang higayon tungod kay dautan ng mga adlaw. We have to redeem, purchase the time because the days are evil. Mao ni nga itong uluhan how to live for God in evil days. Na, so nga ito pag kinabuhi that's pleasing to God in these evil days. So muna, imanduan kita to redeem the time because the days are evil. Now dito sa langit tuod, kita mga magtotoo, manag-iya dito sa atong gitawag og Museum of Heaven. We have Museum of Heaven. God wants us to fill it up. Punoon na to. Sa unsa may puno ang mga binuhatan nga Diyos nun. Fill it with divine good. Okay? Fill it with divine good. Saan man pagbuhat ni mas divine good? Kaya duha man kaklase kong good na human good o napoy divine good. Ang human good, ato aning sama ni review. Ang human good, ang definition gyud sa human good, tawhano mga binuhatan mo kini. Anything and everything a believer does. A believer does outside of the operational divine sphere. Gawas gani siya, niya mubuhat siyang maayo, kanang maayo tawhanon. Ug kinigi kanang tandi kini og kahoy, kugon og dagami. Dusliti ko na, di ba sila mo silaog? Kanang maugdaw ra gyud. Kaya dali ra gyud masunog. They are combustible. Apan ang imong pagbuhat, okay, ang kanang description pod sa divine good mo kini, anything and everything a believer does inside the operational divine sphere is divine good. May isang sa imong buhat. Nang hugas ka ba lang diya sa imong kanang gamit sa kusina o unsa imong ginabuhat, bisag unsa. Basta ana ka magapuyo diya sa sulod sa operational divine sphere, kanang buhata mao na gingon og divine good. Divine good compared to unsa? Silver, precious stones, and gold. Silver, gold, precious stones. Nadusliti na, di ba? Dili na masunog. They are non-combustible. Ug maora ni, paminaw, maora ning matang sa maayo nga pagagantihan didto sa langit. Maora. Kadtong mga kanang tawahan ng mga binuhatan, dili. Dili yun. Kaya maugdaw raman. So, we are mandated by the Word of God to be doers of the Word, not only hearers. Kaya diha sa verse 10, is a doer of the Word, not only a hearer of the Word. Kaya naman po uban ko na itong mga magtutuo, mga igsuon na itong magtutuo nga, maminaw sila tuod. Meaning atong Bible study through the YouTube. Okay. Apan, ilaman lang ipalusot spikas dunggan. Sa ilang nadungog, palusot spikas dunggan, whining sword sa ilang alimpatakan, sa ilang kalang. Therefore, unsa, no says doctrine na to sila. So they are not doers of the word, they are only hearers. Kutob rin sila sa pagpaminaw. Now, ang usa ka magtutuo nga matinud-anon sa iyang pagtuman sa espirituhanon nga pagkinabuhi, he is consistently, persistently functioning in his spiritual life. He is persistent sa iyang pagpuyo, pag-function, o sa iyang pagbuyilo diya sa protocol nga plano sa Dios.
He consistently and persistently studying, learning, and applying Bible doctrine every moment of every day. In fact, kining maong pagi is done in a moment-by-moment basis. Dili lang kay adlaw-adlaw, kundi matagutling sa atong kinabuhi. 24/7, 365 days. The believer in verse 10 is an epinosis believer. Colossians 3:10 again, and have put on the new man that is being renewed unto knowledge after the image of him that created him. Now, being or becoming the new man, ang bagong kinaiya, depends upon Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit. Ug ang pagtubo niya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo diya sa 2 Pedro 3:18. I hope di na ginamawa sa imong panguna-una na sil-sil na gyud kana. Knowledge applied is epinosis Bible doctrine. Ephesians 4:23 and 24. And that ye be renewed in the spirit of your mind, and put on the new man, that after God hath been created in righteousness and holiness of truth. 2 Corinthians 5:17 again, wherefore, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, they are become new. Now, ang usa ka Kristohanon naluwas ug unsa nagapaingon na siya sa pagka-hamtong espirituhanon. A Christian is being saved and becoming spiritually mature. A person in religion is becoming in order to be saved. Kita nimong diferensya. Ang usa ka Kristohanon, ang usa ka magtutuo kang Ginoong Jesucristo is being saved and becoming spiritually mature. Apan ang tao diha sa relihiyon is becoming in order to be saved. In religion, salvation has to be done, has to be achieved. Kabutunon. Apan diha sa Kristyanismo, ang kaluwasan has already been done. Kita nimo ang diferensya. Salvation is equal opportunity. Anybody can be saved because everybody is savable. Now, ibaw ba kung siya buta-sabot, savable. Nga sila, mahimo maluwas. Anyone is savable. He or she may be white, black, brown, etc., yellow, unsa. Irregardless of culture, gender, economic status, education, educated ba siya or uneducated, etc. He is savable. Again, Colossians 3 says, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth at the right hand of God. Ang eleksyon tuod is the expression of the sovereignty of God long before the world existed or anything existed. So ang pagyudbuhata ang tanan, diyan na ni. Kining maong eleksyon pagpili. God the Father had willed the best for you, believer. Bangutana, did God already know who would believe in Christ and who would not believe? Of course. Dakong yes. Yes, God's sovereignty and omniscience already knew in eternity past. Iyan ang naibawan. Sa kanyan itong wala pa ang tanan. Yes, 1 Timothy 2:4 again, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Di ba nga kita mga magtutuo elected? Ephesians 1:4. So, election is the expression of God's will for us.
ever since we were elected. Balik sa Colosas 3:12. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. In Ephesians 1:4, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Sabi nimo, ang hinungdan nga no, nga daghang mga tao kanang dili muangay sa Biblia. In fact, they hate the Bible. The reason why is that when God's word says we are all sinners and our failures and weaknesses are revealed or exposed, people don't want to be convicted and to be exposed by the Bible. Mona, they hate the Bible. Now, hinumdum ka niya itong RAM chip o PRAM chip. Ang RAM chip, read-only memory, cannot be changed. Ang PRAM chip will not change, but programmable. Records of every person's life. Kini naghisgot ni o computer of divine decrees. Unsa maning divine decrees? Well, it is the sum total of God's plan for the human race. Ang matag huna-huna, decision, action, o kanang sa matag tao. Okay? Every person's thought, decision, action are known by God. Nakaingon kagwa may bawang Diyos niyan tanan? Nasayran sa Diyos tanan imong mga una mga desisyon, imong gipang buhat. Apan He allows all this as time goes in history. Iyang gitugot. This is tolerated by God in relation sa langit ng away, the angelic conflict. But remember, ang Diyos perfectly knows all these things nga itong isgutan, mga pauna-una, mga decision, action, etc. Ay pawan sa Diyos. Man is the only one who is answerable, responsible, and accountable for all his decisions. Muna nga, mitong lagi ng prinsipyo nga popular kayo, man is a product of his decision. No one's to blame sa iyang mga kapagkiyasan and for being a loser, except siya ra yun. Siya ra mismo. Now, ang mga pildiro tuod, mipili sila nga mahimong pildiro tungod kay ignorante sila, wasli alamag. Ignorant of what? Ignorant of truth. So, ang pulong sa Diyos kanang hulagway nining maong mga pildiro nga mga magtutuo nga mga stupido. Unsa may but pasabot? Well, kang ipangutan na bitog, unsa may mong tawag sa tao nga gipasabot, makasabot, apan dili gyud mo sabot. Di ba stupido? No na. Kadaghan karong mga panahon na. Ipasabot, makasabot, apan dili gyud mo sabot. Mo na. They are losers. They are stupid. Winners chose to be winners because they are wise. Wise of what? Wise of truth. Mo na sila mga mananaw. Therefore, it is a matter of choice. Naragis pagpili sa tao. Mahimo ko, sige, kanang padayon na lang sa imong paglunang diya sa mga kasalanan ng kalibutan. Hala, padayon. Kana, mo ipaagi nga ikaw mapildiro. Sigurado gyud nga pildiro ka. Kaya ikaw ang magkaalamag sa kamaturan. Nga mga magkaalamag sa kamaturan, negatibo.
way gana, way gugma, way tinguha, way kainit, way panahon nga ikagahin sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao na nga ikaw pildero. You're a loser. And you're a product of your decision. So, balik tas Colossus 3:12. So as those who have been chosen, eklektos ang Griyong pulong. Eklektos has to do with our salvation. Election has to do with our salvation. After salvation, ikaw nga magtutuo ka ng gihatagan ka katluag siyam ka mga butang o ka ng gihatagan ka pa og palasyo nga gitawag na ito operational divine dynasty nga na diya sa imong panguna-una. Gihatagan ka pa, sangkapan kapag napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices, etc. These have kanang made you, believer, elected. Ang predestination provides equal privilege and equal opportunity. God provides all the assets to be able to alang sa imong kanang tuman sa plano niya sa imong kinabuhi. You see? Kadi man ka makatuman sa plano sa Dios kung dili ka niya sangkapan nining maong spiritual assets. You see? Mao na unsay plano sa Dios na nasuod diha sa computer of divine decrees. Ephesians 4:1, wherewith ye are called. Election. Now, ugma sa pagpadayon nini atong isgutan kining mga invisible assets. O dinhi kita muhunong una nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan namong langit nun ng kapasalamat kami kanimo nining matamis kay gayon sa among pagpakig-ambitay kanimo og sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sinawat nga kini masilsil gayon nining imong mga kamaturan din sa among kardiya, the frontal lobe of the mentality of our soul. Salamat nining grasya ang among gipahimuslan. Nagahampo ako sa mga subscribers, kaunta sila. Magagamit nining imong kamaturan sa ilang kinabuhi, sa ilang kasinatian sa kinabuhi. Aron sa ingon niya na makaabot sila sa spiritual maturity stage, ang capacity stage, kung nga sila mahimo gayot, nga mga mananaog, samtang niyapad sila dinhi nining ikaduhang bahin sa imong plano. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.